kabalaka kay Kuramil. Uy, unsa ni nahitabo nila? Unsa na kasi si Yads Leia? Uy sa si Leia Judy. Mao ayo ka balaka. Sige, sige, Ramil, kay may klase para baka, basin malito niya ka. Sige Judy. Oh, Pero sige. magkita taw niya kay yatod ta mo. Oh, sige, sige, ako inon si Leia, ha? Sige. Sige. Yads. Ya, unsa may nahitabo? Naluoy ko ni Pauline Yads. Excuse me, dili siya angay kaluy-an, no? Suspendido siya usa ka semana, Yads. Tingali og di siya makakoop up. Medicine ra ba ang iyang gikuha? Dah, medicine na niya. Naluoy gyud ko ni Pauline Yads. Ma, di na siya angay kaluy-an, no? Bahala na siya. Mas mayra sa dungang. Dagang na siya. Sige na, kaya sila nila. Paabot na ako sa parking lot. Santi, dilin ako tungutan sa gwardiya pagkisita nimo. Ano nagpakiluoy ko niya. Ma. Kumusta si Leia? Santi, si Lea, may undang na sa iyang pag-eskwela. Gangga naman ma. Usa man itabo sa ko anak. Ha? Ambot, huwag ko makatungkad sa hinudan. Ngano? Usa man itabo sa ko anak ma. Ngano? Ngano ma? Huwag ko masayon kung sa hinudan, Santi. Ma. Usa lang mong gusto. Usa ka lang ni mo ako anak, ma. Santi, Pagkita si Leia ma. asa man ako pangitaa pagkadako sa siyudad sa Subo. Santi, Di ko gusto na yung may tabo ni Leia ma. Pagkita siya ma. Pagkita siya. Di ako sa susa bilangguan. Dili ko makahimos mapagita niya. Di ma. Inutil ko ba? Inutil ko! Santi niya na! Inutil ko! Inutil ko ba? Magkuyog ka ba na ako, Dart? Muapas lang ko ni mo, Dan. Magkuyog, Miss Rabel. Amo ng tanaw ng imong ipanghambog na singer. Yeah, Darl. Siguradong magustuhan mo si lovely Catwoman. Ma-in love ka gid niya. Oo. Ato na ang tanaw sa katinood na imong isulti. Amo na matuonon. Hindi gato na mo dito. Yeah, okay, Dart. Go ahead. Okay. Bye. Bye. Ingat. Bye. Dong! Hapit yung makaabot sa Ma'am Carmi. Nasugatan ko bitaw si Mami. O, di ba? Uy, nangita sa to ni mo, daddy ni mo Alpon ay. Ano ba? Masa man kayo tuyo ni Daddy? Sige Mauro. bagay. Ako sasakot si Daddy. Gitong. Ay, maoron. Unsa man kay tuyo. Atangi. Ay, Dad. Oh, may tuyo man ka naman ako. Oo, iyo. Dadon ko ikaw sa KTV ni Mami ni mo. Wako'y hilig, ano, Dad? Kinilahi kayo na. Kaya abi mo, gustong imong inahang nga makakita ta. Yan ang iyang bagong kaplag na singer. Kaya ato lang sa taon, kung unsa nang unsa katinuod ka nagisulti ni Mami ni mo. Ganong natinga ko, ganong sobra mo yung magdayeg na niyang bagong singer. O sige, pagilis na. Kaya huwatong di ka. Ha? Pagdali. Sa ato pa nula, wag gid mo nakita ni Indelia. Wa gyud dong niyo. Nagusik-usik lang ko sa akong kwarta.
Wag din na ako ikita, Selena. Kung sa mga dangatan sa gibuhat ni Delia Lula, di gid siya makabasol na to. Ato na ako si Santi. Hilak in taon to. Nabala ka kung sa nagidangatan sa imong kalo. Anugon gid nila. Mao gyud inungdan. Ug nganong wa gyud malukat ang bayog yuta. Nagtuo tingali ang imong kaluha. Kung wala ikagasto si Santi, dili na siya makapadayon siya pagtungha. Nagkinahanglan si Papa sa atong suporta. Pero hain siya. Wa! Pagkapayubos ang gibuhat ni Delia Lula. Pagkitaan ako paagi na makakita ng abogado na magkalaban sa imong amahan. Kung may mahimo pa lang Lula, kung pwede pa lang, Maglisod yun kita. Bisan ka na sa atong hidaan, makay tahimuan. Hi, tita! Hi! Come on, tita. Upalan ko sa pag-inom. Problem? Yes, tita. First time din ako nakasulti. Nindot man di ay ang ambience, no? Unsa ka itong giingon mong problema, Iha? Oh, really, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you so hot that I melted. I fell right through the crowd, Nauyab ni Ramil. and now I'm trying. Naglagot pagid ko sa imong anak, tita. Katong buset na Leia mo ay iyang gidapigan. Ayaw ka bala ka, Pauline. Tibaw ka. May nahunang-hunaan akong laing paagi nga mawad-an na gusto si Ramil ni ato babayhana. Unsang paagiha, tita? Mahibaw-an mo raon niya, Iha. Pero ikaw, ayaw pala may mag-inom. Tagda ka na ba sa imong kotse? It's okay, tita. Mas maaysab noon nga niya ka, Iha. Gusto kong moapil kag kilatis sa bag-o kong singer, si Miss Lovely Catwoman. Oh, Take time to sure. relax. Sure, tita. Lay Ako your pa. arms Kung bahin sa music, kasaligan ko. crashing down. Oh, what time hindi magsugod ang show? Alas 9 ko na magsugod ang show. To realize that I am on your side. Iyo. Kanang inom, okay naman na. Basta, hinakmay lang, di lang magpalabi ba? Para na ko dad, dili mo yun na maayo. Parehas rin na sa sigarilyo. Mabutob sa kumay mo, di kayan ko yun ng bisiwa. Well, I'm very proud of you, son. Keep it up. Just realized that we'd be perfect for each other and we'll never find another. Just realize what I just realized. We'd never have to wonder if we missed out on each other now. Take time to realize. Tutukan ko na. Oh, Si I'm Pauline. on your side. Dali, Iha. May ipaila-ila ko ninyo. Suot sa pamilya. Dali na, Miss Lovely Catwoman. Pauline, Iha. Himamata nga akong precious gem. Si Miss Lovely Catwoman. Gitutukan ko niya. Nakaila ka siya na. Hi! Hello, Miss Lovely Catwoman. Pleased to meet you. Same here, ma'am. Siya si Pauline, Iha. Ang umaabot nga pangasaw uno ni Ramil. Kahibut nga nung
managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit